kaayong pasalamat nga nakaabil mi aning bugas nga tag 29 o hinaot pa unta nga daghan pang tao nga makaabil ani kay kuan kayo barato ra kaayo dako kayong savings namo nga mga konsumidor. Dako kayo na kong pasalamat sa taga niya nga naghago gyud ani nga maka apod-apod gyud sila sa mga katawhan og mga barato nga bugas. Og hinaot nga ang taga niya na pay sunod pa nga mga bugas nga maambit nila sa katawhan nga barato kaayo. Okay kayo ma'am kay syempre makatabang akong tabang gyud kay solo parent ba ako nya at least ba brato ra kay ning mahal di ang bugas. Dako kay kalipay nako og pasalamat nila nga at least maka save yun mi sa among konsumo ron nga month. Bisag 10 kilos ra at least ba dako na kayong tabang dahan kay salamat pod sa niya. Nalipay ko og dako nga nakadawat ko og bugas kay gusto kini magatabang sa adlaw nga panginahanglan. Kung mensahe sa niya nagapasalamat ko nga naa sila ingani nga programa nga panghatag nga bugas aron sa nga maka tagamtampol mi sa ilahang abot sa ilahang mga serbisyo. Salamat kay na brato nga bugas na kanunay paninaa.